Sus, kabalaka baya gyud nako nining akong mga kanding kay nogsapinday naman kay kaganiha gud ako man guning gidigo sa ning gas. Unya sus, nagsapinday naman hinuon. Hilabanan man ako og butang kay naa man guni sila kuto. Mao ni nga nabalaka jud kog maayo. Gyud naglibog ko unsay ako ang buhaton kay perti man jud nga Ang kani mga gagmay. Nagsupinday naman ang uban. Unya nagsigig pangabkab, naglain ang kabuhi, nagsige na og ni. Nagsumparay Nya nakahuna-huna ko nga ako lang pakaunon og kamay. Kadugayan akong Mauna nga Paminsada, ngadto ko sa balay, kung nagkuha ko og kamay, kamay. Mao ni ron nga ako na ning gipakaon og kamay. Kay kaganiha ko didto sa bakante, kuan ma nangutana ko unsay maayo nga ipatay sa kuto sa kanding. Ing-ingon man tong usa ka tag-iya og kabaw nga ang iyang kabaw, iyang bagnusan og gas ang naay kato. Unya kay ang ako ang kanding ako mang gidigo sa gas. Di nalipong sila sa baho, mao to nga nagsapinday. Rasa. Akong gipakaon og daghan nga mga kamay. Nagpalit ang akong bana ngadto sa tindahan nga among silingan ug akong gipakaon. Ang tanan, bisan ang wa magsapinday, ako na lang ging gipakaon. Nya nanaog ko, nya naghilar sila. Gyud akong kabalaka. Akong gipangita ang usa nako ka gatasan. Ara ay nagsumparay na og nakita ninyo oh. Mao na luoy kaayo. Manadabalaka gid kaayo ko kay kini siyang inahana na. Kabalansi sa inlaw. Ang anak ni nila nga nagsumparay na niya ang kining inahan, nagsiginig pangabkab kaganiha kay gilainan lagi ni sa lawas na nagsumparay o munang dako jud kay akong kabalakan ang kanahuna gyud ko og pakaon og usab na pod og asukar. Gipangita na pod nako kay ako na pong pakaunon og asukar kay kuyawan kay gyud ko gyud kaluoy naman gyud in town ani niya gyud nga naa para ba ni duha ka buok anak nga gagmay niya. Pila pa lang gud ni ka semana ang anak in town ani nya. Ang kabaw dako gutong kabaw nya kini pila pa lang gyud ni ka semana muni nga dali-dali gyud ko gyud og pakaon. Sus, gipaningot ko, wa gyud ko ang akong kagutom kay ting panihapon naman eh nako unawa ang akong kagutom tungod sa kabalakan ako sa kuang kanding. Akong gipakaon na pod og usab og kaang asukar kay basin pa lang gyud maulian kay murag naglain ang ilang kabuhi sa baho sa gas. Hindi naman mo abli dong. Kay ako manggong gidigo god, wala man gud ako Nagkaon pa god man. Bagnusi ra og gamay. Wa na, wa na. Sigian ang ginako pagkaon og kamay Na. kay sa una naamang ko'y na hibaw-an nga ang kamay tambal ni og naabitay murag malanag manang maglain ang kabuhi ka makakaon og mga ang kanding baron or baboy baron makakaon og duga sa kamuting kahoy nya makalanag man ang duga sa kamuting kahoy nya hungitan man to og asukar. Mao ni nga nakahunahuna ko nga asukar ang akong ipakaon aning akong mga kanding. Mao na nga akong gisigyan og pakaon kay kani siya oh buntis ni nya naa pa gini gyoy nagtutoy nga mga anak nya kay sundanon man guni akong mga kanding. Mao na nga ako yung gisigian og hungit og asukar. Ang humana na kog hungit kaganiha, ako na sang usban og hungit. Nga kani oh. Usban na pud ni namo og hungit, amo na sa ning gidakop kay usban na pud og hungit. Gutom na kaayo ko aning mga orasa, muuli isa ko kay mukaon ko, balikon ko ra unya na ini kahuman ako kaon kay ako na silang monitoron.